Alros A. Baluman para sa Malaybalay News Update. Muabot na sa kapin 1,900 ka mga discharge patient ang natabangan sa libreng hatod serbisyo sa kagamhanang lokal sa Malaybalay. Para sa dugang detalye, aniya si Joshua Mabin. Thank you, Alros. So aniya kita karon sa Bukidnon Provincial Medical Center kung asa kauban nato ang isa sa mga discharge patient nga gikan pa sa barangay Apo Macote. Ako dahil si Kliento Mulasukan, nagpuyo sa Apo Macote, Malaybalay City. So ma'am, unsa man natong nabatian or opinion sa maong programa nga kita gyud maong nakapabenepisyo sa ato ang pamilya? Dako kay gid akong kalipay kay dako gid kay siyang tabang para sa amua nga na-admit diri, na bawas-bawasan pud gamay ang among gasto. Dako gid kay akong pasalamat kang Mayor. Para kay Sir kana Mayor Warren Pabiliaran, daghan yun kay salamat sir sa imong tabang libre sakay kay usa sa nalipay mi na bawas-bawasan pud gamay among gasto, imbis na among ipampliti amo na lang day ipalit og tambal sa among baby. Daghan yun kayong salamat. Ubos sa inisyatiba ni City Mayor Warren Pabiliaran, nagpadayon ang mga kaabag sa discharge patients nga nanginahanglan pinaagi sa libreng hatod serbisyo sa City Mayor's Office Community Extension Services. Diin moabot ngadto sa 273 ka mga pasyente ang malampusong natod sa ilang mga panimalay gikan Enero hangtod Hunyo niining tuiga. Sukad sa paglusad sa maong programa ni adtong tuig 2023, moabot na sa kapin 1,900 ka mga pasyente ang kinatibuk-ang naserbisyohan sa maong inisyatiba. Nagpadayon ang operasyon sa libreng hatod serbisyo team diin lakip sa ilang ginatutukan ang paghatod sa mga pasyente ngadto sa mga hilit nga dapit o Geographically Isolated and Disadvantaged Areas or GIDA sama sa Barangay Busdi. Kinidungan sa lakang sa kagamhanang lokal sa Malaybalay nga ma-maximize ang tanang resources sa kagamhanang aron masiguro ang pagpadayon sa maong libreng serbisyo alang sa mga discharge patients. Kanang magpasalamat gyud kong Mayor kanang Mayor Pabiliaran nga iyahang asa kanang kuan bitaw pamaagi nga ipanghatod ang mga pasyente labi na gud sa mga tagalagyo. Mga labi na kay wala na may itang lipi. Kay lati ko kay isa na mong pangan gani ko ni maglisod na gani ni kay kanang sa mga ginahanglan ng kadadlaw papapalit ko ay maraton ng tanan. Salamat kay Esta na to. Hinautong talang mapadayon yung gid ni Mayor kanang tabang sa mga tao labi na gid sa kanila. Kato ang atong update karong adlaw ug sa dugang pang mga balita mamahimong i-like ug i-follow ang atong official Facebook page ug i-subscribe ang atong YouTube channel nga Mayor Warren Pabiliaran. Kini si Alros A. Baluman para sa Malaybalay News Update. Salamat tungkay.